sa kanya, siya ang kasagot mo, mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, hindi mababayaan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang makagagahom. Dios nga mao'y naghatag kanamo og kadaugan o kalampusan. Dios nga mao'y nag-uban og nagproteksyon kanamong tanan. Padayon mo kami giatiman sa imong mga pulong. Padayon mo kami gilikon o gidasig sa imong mga saan. Imo kami gipahinumduman sa mga butang, mga pulong nga among nakatunan sa among pagpaminaw kanimo. Padayon mo kaming gipangaluhan ining adlaw. Tungod sa imong pagkamaayo nagmalampuson kami. Nabati namo o Dios ang imong pagpanalangin, ang imong pagtagbo, pag-atiman ug pag-amuma sa matag usa nga mito bisalig kanimo. Usamahan dawata o Dios ang among mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat. Uban o Dios sa amo ang mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar. Amo na usab nga gipangayo kanimo ang imong pagpanalangin kanamo. Panalanginin usab kami sa imong mga pulong nga gikinahanglan namong madunggan sa among panaguban. I declare blessing sa matag usamahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Chelvid Gaid. Good evening, Pastor from Cebu nga Cebu. God bless and request kog song basta't ikaw. Ato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso. Ato Tagalog pagtagad mga igsoon, ang unang awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa. Awit makalangit nga basta't ikaw. Sa kanindot nga mga awit mga igsoon nga atong madunggan na usab sa atong panag-uban. Sa buhay natin na dumadanas tayo ng matinding problema at pagsubok, at minsan nawawalan tayo ng pag-asa. Mayong gabi, may pagiguban ni Gina Kamahalan. Mayong gabi, Pastor Gideon, og sa tibok mong pamilya og sa tanan nga viewers, listeners ni ining maong ang pulong mo kinabuhi ko. Request ko og song Nagasali. Hindi ka niya pababayaan. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Mayong gabi ni Angelo Sasa. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan natong mga kaigsuonan watching from Japan. Kumusta mo dihas Japan, Angelo? Og ni Esther Mabalatan Socias. Hi, Pastor, mayong gabi ini mo diha. God bless. Si Marilyn Oration, good evening, Pastor Gideon. Og mayong gabi ni Gina Kamahalan. Og maayong pakiguban ni Mariluna Sigera. Mayong gabi pa request kog song Walay Higayon. Ato ning tagaan og pagtagan. Kahit tamis, napakasarap magpulit sa kanlungan mo. Lahat na nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Mayong gabi ni Florifi Manlod. Og maayong pagpaminaw. Salamat kay sa imong pag-share sa ato nga programa. Og ni Wilda Prospero, maayong gabi. Og ni Maria Presente, good evening, Pastor. Og sa tanan mga nagtigpaminaw ani nga programa. Dalaygon ang Dios nga mag-uban ka natong tanan. Maayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor, watching from Davao City. Request ko og kanta Lahotay, Pastor. Salamat sa pagkanta. Og maayong gabi ni Rojem Amorganda. Maayong gabi Pastor, maayong gabi ninyo diha Rojem. Og ni Pastor Gregorio Kiring. Maayong gabi, Pastor, sa imong pamilya sa tanang namin na request ko og request, Pastor, kay Buti ng Dios. Si Peter Taghap, maayong gabi diha, Pastor, watching from Kalunasan, Norte, Lubok, Bohol. Maayong pagpaminaw ni Glory Donaire. Mayong gabi, Pastor Gideon, og sa imong pamilya og sa tanang kaigsonan nga nag-live viewers sa ang Dios dalaygon. Si Marilyn request song Baguha hangtod may kinabuhi. Si Angelito D. Montales, maayong gabi og maayong pakiguban ni GL Lanyuhan Garces. Si Marlene Garganera, maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya. Request song Kupti ako. Sige. Oras sa itong programa alas 7:38. Nas ato ang panag-uban. Si Dante Dilatori, good evening, Pastor. Sige lantaw og live ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa Ginoo sa imo gihahan sa matag adlaw nga pagsikay-sikay og salamat kaayo, Pastor. God bless dalaygon ng Ginoo. Mayong gabi ni Berdanido Hinilaso. Mayong gabi og sa tanan labi na gyud diha nimo, Pastor. Pwede request Kupti ako. Watching from Japan. Maayong gabi ni Annalyn Kamahalan, BI Pastor, og maayong gabi diha sa Bakiruhan, Davao City. Si Gian Gabutero, good evening, Pastor. Request ko og song Kagsako Ginoo. Maayong gabi ni Napoleon Romano Dinglasa. May tanong diri, Pastor G, unsaon man daw nato malalaman na mapasaylo na
napasaylo na tayo ng Diyos. May mabasa ba? Salamat sa pagtagad. Ang usagyod sa ilhanan nga gipasaylo ta, kana bitawng nakabaton tag kinaiya nga mapaubsanon. Kana bitawng mga itagpasaylo, maghari bitaw ang pagkamapaubsanon, pagkamapailubon. O niya natay kaisog sa pag-rebuke ngadto sa mga isig nato ka magtotoo nga wala gihapon magpuyo diha sa pagkabalaan o pagkamatarong. Kay ang tao nga gipasaylo na, usas mga ilhanan, hilasa na ka sa mga butang nga kana bitawng diin imong gipangayo ag pasaylo. Ang dili nakaganahan sa mga butang hilasan ka sa mga buhat nga imuhang ginulsulan. Unya usagyod sa mga ilhanan nga gipasaylo ang ato ang mga sala, kana gibalik sa Ginoo ang kalipay, kalinaw, og mihari bitaw na nga kalipay, kalinaw, og gibalik sa Ginoo ang kadagaya. Usas mga bersikulo nga atong makita diha sa ikaduhang Kronikas, kapitulo 7 bersikulo 14. Mao nay usas mga ilhanan nga ato ang makita nga nagpamatuod nga ang mga sala nga gipangayo ag pasaylo, gipasaylo nas Ginoo. Diha sa ikaduhang Kronika 7 bersikulo 14 nag-ingon, og kon ang katawhan nga akong tinawag mo dangob kanako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayod sila og pasayloon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang mga nasod. Diha gipakita kon unsay mga kasiguruhan o mga ilhanan nga gipasaylo na gyud ang atong mga sala. Una, mingdangop ta nga doon na tay pagpaubos, pagpailob. O ikaduha, nibiya kita sa sala, kanang hilasan na bitaw ta sa sala nga diin ta nagkinulsol. O niya, sunod nga mga ilhanan, kanang nabati na nato ang kalipay, ang kalinaw. Mura bitag na nagyud kay kawagawasan. Usas mga ilhanan kanang nabati na nimo ang pag-uban sa Dios, ang pagpanalipod sa Dios. Diha sa imuhang suod sa kasing-kasing, mismo ikaw doon na kay kadasig sa pagpaduol kanunay sa Dios. Doon na kay kadasig, kalipay sa paghalad kanunay sa Ginoo. Kay ang imuhang kalag makabati man, kanang maka-feel bitaw sa presensya sa Ginoo ni adtong mga taong gipasaylo. Pero kung nangay tagpasaylo unya naaragyapon ang pagkamahapahitason, pagkahambugiro, dili nato makit-an ang mga ilhanan nga nagpamatuod nga gipasaylo ang atong mga sala. Salamat kaayo nung Napoleon. I hope na akay nakuha sad nga mga mensahe sa imong mga pangutana, o kung doon na pagay mga pangutana, pwede ragyon nga imong ipaabot diri. Salamat kaayo nung Napoleon sa imong pagpakabana sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Og ako sanang pangitaon no ang gi-request sa nagasalig ang mahatag nako nga awit magasalig no. Ako sani nga pangitaon kung unsa ang mga awit or awit nga pwede na kong mahatag nagasalig. Sige ako sa nga tagaan ni pagtagad. Si Susana Pablio, maayong gabi pastor og sa imuhang pamilya og sa tanan nga mga anak sa Ginoo dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si G-Mart Villanoca o Dagila, maayong gabi pastor Gideon dalaygon ang Dios nga mabati na usab kanamo ang iyang mga pulong. Request song Makalangit dili kabayran. Salamat pastor, shout out ko
Shaton Negros Oriental Aligado family. Watching from Pulilan, Bulacan. Maayong gabi ni Darling Kantungahan. Maayong gabi pastor ug sa tanan tibok pong pamilya. Salamat sa Ginoo nakasugod gyud ko sa imong pagwali. Request kanta pastor buhi siya. Og maayong gabi may pakiguban ni Melvi Dumaran. Good evening pastor, watching from Katigbian, Bohol. Request ko awit Makalangit Matinud-anon. Mayong gabi ni Annalyn Kamahalan. Salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya. Mayong gabi nila ni Anan og Fonfon og Lola Esther diha sa Bangkiruhan, Davao City. Mayong gabi ni Albert Palomar. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko watching here in Dumaguete. Request kog song dito sa cross. Tong oras mga kaigsonan, alas 7:45 na. Daghan pa kayong mga nag-request pero dili na nako ni matagaan og pagtagad ang uban tungod kay ang atong oras mubo na lang sad atong unahon ang paghisgot sa mga pulong nga ato karong saluhan. Si Bernardita Regias, hello, good evening po ug sa tanang naminaw ni ining pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios kanimo pastor. Si Pap Gilon Garces, maayong gabi sa tanan og kanimo pastor. May gabi nimo diha Brad Paps og ni Saria Nasaria Pagaran. Maayong gabi pastor sa tibok mong pamilya. Request kog kanta Matag Adlaw. Maayong gabi ni Pastor Renato Inot. Maayong gabi pastor. Maayong gabi ninyong tanan. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban sa inyong pangalagad o pagbuhat sa mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa inyong pagpuyo diha sa Lapu-Lapu. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya og uban ni Sister Arlene Inot. Kita-kita tanin niyo dire karong Marso City. Mayong gabi ni Brother Danny Dignos og ni GL Lanyuhan. Maayong gabi og maayong pakiguban ni Evelyn Iranta Tarukan. Maayong gabi pastor, pa-request Dios ka hari. Dios ka hari ka. Okay. Ato ang taga-ano sa pagtagad ang ubang nag-request dire, walay higayon dire lang sa tong programang pulong mo kinabuhi ko. Pagkadako sa gugma mo kanako Jesus, bisan pa sa mga kapakiyasan kihigong magihapon guning mo kamatin anon mo kanako Jesus, sa panahon sa akong karisdanan ikaw ang Diyos nga mitabang ka nako. Walay higayon nga imo kong ipasagdan, walay higayon nga imo kong italidan. Nagauban ka sa matag adlaw, walay higayon nga imo kong gibiyaan, walay higayon nga imo kong gibuhian. Ihawiran mo ang kinabuhi ko. Mayong gabi ni Erika Larde. Maayong gabi pastor. Salamat sa pulong sa Dios nga kanunay magpahinumdom sa matagusa. Mayong gabi ni Risa Midrano og si Susana Pablio. Mayong gabi DC Morris. Hello pastor. Mayong gabi from Cavite.
Maayong gabi ni Raymond Candelario, maayong gabi ninyong diha dong uban ni Daymaring, maayong gabi pastor sa tibok mong pamilya, maayong gabi sa tanan. Ayo magkita-kita ta ninyo o moabot ang panahon nga magka-iusag gyud ta diha sa pagdahig pagpasalamat. Maayong gabi ni Akira Manukan, maayong gabi ni Nicanor Sodaria, maayong gabi Pastor Gideon, si Gina Kamahalan mauna Pastor wala lyrics o kira ako na lang gikantahan. Mao ba? Mao di ay. Si Akira Manukan, salamat sa Dios kay siya always nagauban. Si Rachel, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong pamilya. Si Villanario Florentino, dalaygon ang Ginoo, salamat sa pagkamaayo sa Ginoo, dili ta mabuhi kung wala siya sa atong kinabuhi. Sugod na di ay kag Rails Pastor ang Dios magpanalangin. Ako ang gi atiman ang ako ang account Gideon Candelario tungod kay dili nako maapas pod sa kadaghan nga mga pangutana. Daghan kay mga nangutana nako unya samtang nang malandong ko dili nako mahurot kung akong isod diri sa atong programa ang mga pangutana. Nya dunay mga pangutana nga kana bitaw ma-replyan ra gyud nako, pero samtang na malandong ko gidasig ko sa Ginoo nga ang mga pangutana ako ang i-share, akong ipaambit kay diha sa mga pangutana daghan kaayo nga makatunan ang matag usa. Muna nga ako ang gitinguha gyud nga ako ni siyang matagaan og pagtagad o ni say usas mga additional na usab nga angay nako nga i-manage kay importante magyud sa ato pagpangalagad sa Dios nga naatay time management. Importante gyud na ang time management nga dili gyud nato mabiyaan ang mga buluhaton sab nga gisugdan or gipiyal sa Dios. Maayong gabi ni Marilyn Comendador. Hello Pastor. Maayong gabi watching from Dubai. Greet ko Pastor sa ako ang mama Irinia Soliano og sa ako ang mga igsuon. Salamat Pastor. Kumusta mo diha sa Dubai, Sister Marilyn? Ang Dios magpanalangin. Oras sa to programa alas 7:52. Dunay mga awit makalangit nga naghulat hangtod may kinabuhi o kay buti mo o Dios. Katong mga gipang request ato ra gyud ang matagaan og pagtagad. Kung naapay oras human sa atong paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ato ta sa pag-abli sa pulong sa Ginoo diha sa Santiago. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia o ablihi ang inyong Biblia diha sa libro sa Santiago kapitulo 5 versikulo 7. Ato ra ni nga tagsa-tagsaon para ato ang masabtan ang mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga ato ang makatunan. Ang konteksto ni ining maong mga bersikulo gikan sa bersikulo 7 naghisgot kini og pailob og pagampo. Pailob og pagampo og kung imo sang tan-awon kanang pailob og pagampo maunay mga mensahe nga makapalahutay nato sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung naatay pailob unya natay pagampo kanunay sa Dios, tabangan ta aron makapadayon. So ato ni nga basahon mga kaigsuonan bersikulo 7 hangtod lang usa sa bersikulo 8. Nag-ingon, busa pailob kamo mga igsuon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una og sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. So naghisgot na usab og lig-una ang inyong paglaom. Kining pailob, pagampo, mga kaigsuonan maunay mga gikinahanglan aron makalahutay, makapadayon ta hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Usa sa mga gipakita dinhi nga mga mensahe or mensahe nga
makahatag nato og pailob sa ato ang pagpuyo diha sa buluhaton sa Ginoo kanang paglaom. Na gani nang pagtuo, paglaom o kining gugma naagyo nang pagpailob ug naapod ang kadasig sa pagampo kanunay sa Dios. Kikinahanglan gyud mga kaigsuonan nga samtang naapata sa kalibutan, samtang naghulata sa pagbalik ni Ginoong Hesus hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, dili nato kalimtan kining pulong pagpailob. Kinahanglan ato ni siyang katunan, bansayon, eksamino nato kanunay, atong i-evaluate bitaw ang atong kaugalingon kung naapabaning pailob. Unya maunay mga gikinahanglan sa panahon nga adunay mga pagsulay, bisan unsang klase nga mga pagsulay, ang gikinahanglan gyud kining pailob. Ang Biblia mga kaigsuonan nga diin gisulatan sa mga mensahe sa Dios, naghatag og mga pagpadayag kung unsay mabatunan sa mga tao nga naay pagpailob. Alang nimo, sa diha nga nakapailob ka, unsa may imong naani. Unya unsa man poy nakuha sa diha nga ang tao mahutdan og pailob, kanang kabsan og pailob. Kay naamagoy mga sitwasyon nga ang tao miingon nga napupos ang akong pailob. Ang tao nga napupos ang iyang pailob mga kaigsuonan, nawagtangan siya kontrol, dili na siya mapugngan. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, nagkinahanglan gyud tag pailob. Nganong nagkinahanglan tag pailob mga kaigsuonan tungod kay gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa katapusang mga adlaw, diin hapit na gyud mobalik ang Ginoo, lisod na ang pagpangalagad. Tungod kay magkadaghan ang dautan. Gani ang mga dautan nga gipakita diha sa Biblia, dili na nimo makaplagan, dili lamang nimo makaplagan sa gawas sa simbahan, kundi naa na sa simbahan. Kay sa diha nga hapit na mobalik ang Ginoo, manggawas na ang mga mini nga mga propeta, manggawas na ang mga mini nga mga magtutudlo. Unya kon makakuyog ka ana nga klase nga tao, mga igsuon kus Ginoo, maglisod ka ana og balanse kung wala kay pagpailob. Naunsa may nabatunan or nabatunan nato sa dihang nakasinati tag mga pagsulay kaniadto, unya naagyapon ang pagkamapailobon. Ato kunong tan-awon mga kigsuonan, ang paghulagway sa mensahe sa Dios mahitungod sa tao nga nakapailob, or mahitungod sa mabatunan sa tao nga nakapailob. Diha sa Salmo, sa Panultihon Kapitulo 15 versikulo 18, gihulagway diha kung unsay mabatunan maangkon sa tao nga nakapailob. Panultihon Kapitulo 15 versikulo 18, ang pagkadali rang masuko maoy makaingon sa panag-away, apan ang pailob maoy magdalag kalinaw. Bisan asa ta mga kaigsuonan, naamanta sa ato ang Pinoyanan, naamanta sa atong trabahoan, mapanegosyo, importante kaayo ang pulong pailob. Labi na gyud diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Diha sa pagsangyaw, pagtudlo, pagampo, importante gyud kining pulong pailob. Og dinhi gipakita mga kaigsuonan kung unsa poy sangputanan sa diha nga dili ka og wala kay pailob. Kay kung mahitabo nga wala tay pailob, dali ra gyud tang masuko. Kabantay mo nga dunay mga panahon nga sa atong kinabuhi kaniadto nga dali ra kay masuko. Siguro sa imuhang pagkatao karon, makakita gyud ka sa imong kaugalingon nga makabantay gyud ka nga oy ano mang dali man ko masuko. Labi na gyud sa mga babae. Pero doon na po'y mga lalaki nga daling masuko. Pero kasagaran na kumadunggan ang mga babae tungod sa mensahe ni Pedro
nga pagtambag ngadtos mga lalaki. Ang lalaki mo'y gitambagan. Nga matod ni Pedro, kamong mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Gani makadungog ko sa inyohang mga kinaiyanos mga babae, makadungog ko sa mga testimony sa mga kababayan-an. Dili ko malimot sa una mga kaigsunan nga ang akong mama manglaba dito sa pa, unya ang among silingan sad manglaba, mura na silang magsabot nga magdungan og laba. Unya sa dihang manglaba sila sa sapa, naagyo ng mga pag-inambitay, paghisgutanay. Unya usas ako ang mahinomduman nga mura bukog nagmarites atong panahon na. Pero kay samtang manglaba magod akong mama, ako po'y tig lubag, ako tig kuan bitaw usahit, ako tig waswas. Nya makadungog yun ko. Nga matud pa nga kana bitawng naa sila'y kanang mutunga ang ilang binulan, mausob kuno ang ilang kinaiya. Dali kuno siyang mga saba, dali kuno silang masuko. Na ako na gani kuno'y panahon nga wala ragoy hinungdan nga wala bay nahitabo nga angay siyang masuko, mo kalit ragyo siyang kasuko. Mao na nga ang mahitabo mga kaigsuonan kon dili ta makakontrol sa ato ang kinaiya nga dali kay tang masuko. Ang mahitabo naadayon ang panaglalis, naadayon ang panag-away. Mao na nga ang mga Kristohanon, kitang mga Kristohanon, dunay mga tambag ang Dios nga iyang gibilin diha sa Biblia og iya kining pasulat sa mga apostoles diin gilamdagan sa balang espiritu. Usa na nga nagsulat sa mga mensahe nga nagtambag sa mga bana ang sulat ni Pedro nga matud pa, mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyohang asawa. Kay kun ang bana dili ka antigong mo adjasonon kaayo sad, naagyod ang away. Unya usas mga problema sa bana kun naibisyo, labi na kung kana bitawng dili gyud noon tanan no, do na po'y mga bana nga naibisyo like paghubog, matulog lang. Pero do na po'y mga lalaki no nga kung makainom labi nag-alang-alang, grabing pagka-lisura, adjason. Muna nga naay panag-away, ang lalaki moaway sa asawa, unya ang asawa sad moaway sad sa bana, masuko sad sa bana, resulta naagyo ng away. Mauna nga aron malikayan kanang kinaiya nga makapahugaw nato diha sa atong pag-alagad sa Dios, kay usa man gunas makapahugaw kanang kanunay mag-away o kaha na ay pag-away, pag-inawayay. Una sa tanan kon ang bana ug ang asawa o sud sa Pinoy-anan, pamilya na kanunay ang lalis, dili nimo mabati ang presensya sa Dios. Kundili ang kaguol, kasuko, unya kung ato po nga baliktaron ng away, naapod ang presensya sa yawa, kay away, yawa. Mao na nga sa atong pagkakristohanon, atong susihon ang atong kasing-kasing, ang atong kagalingon, nga kinahanglan na agyon ay pailob. Kay kung naay pailob, maghari gyud ang kalinaw. Nya nindot kaayo kon naay kalinaw ang bana ug naay kalinaw ang asawa ug ang tanang membro sa pamilya or Pinoy-anan naay kalinaw. Kay kung naay kalinaw mga kaigsonan ang Pinoy-anan, mahimo na silang panalangin sa ilahang isig katao, labi na sa mga dili magtotoo. Mao bitaw nang ang Biblia nagtambag yun nga pag-amping kamo, pag binuutan kamo, tipon sa mga dili magtotoo. Ang pulong pagbinuutan maoy gikinahanglan aron maghari ang kalinaw. Unya usa gyud sa tanan kining pailob aron makit-an sa mga tao nga buutan og maayo kitang mga Kristohanon
atong paningkamutan nga ang atong kasing-kasing makabaton sa pagkamapailobon. Ato kunong tan-awon ang libro sa Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 8. Kapitulo 7, versikulo 8, nag-ingon, mas maayo pa kon matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailob mas maayo kaysa garbo. Kay ang garbo ug ang pailob kung imo na sang tan-awon, wala gyud kay maayong maani o mabatonan o maangkon kon naa tay pagkagarboso. Bisan og dili garbo naaray pagkagarboso lang ba, wala gyapon nay maayong padulngan. Pero kung naa tay pailob mga kaigsuonan, mao nay giingon dito sa panultihon nga maghari gyud ang kalinaw. Nindot kayo mga kaigsuonan nga magmalinawon ang ato ang pagpuyos kalibutan sa ato ang pagtrabaho, pagnegosyo. Nindot kaayo bitaw paminawon sudongon kanang hunaon nga magpuyo tas kalibutan nga malinawon. Mao gyud nay tinuod nga Kristohanon, mao nay tinuod nga naay Dios, naay balang espiritu. Kay usa sa mga gikinahanglan aron makabaton ang tao og pailob ang balang espiritu, ato sang hisgutan mga kaigsuonan ang mga pamaagi aron makabaton tagpailob. Kay mao man ni pinakaimportante sa atong pagkakristohano na atay pailob. Ang mga ginikanan kantigong makapailob ngadto sa ilang mga anak, ang mga anak sad kantigot sad nga makapailob sa ilang mga ginikanan. Maghari gyud ang kalinaw. Yan nindot kaayo mga kaigsuonan kon ang kalinaw mo'y maghari. Makadaig, makapasalamat, makahalad, makapasidungog ngadto sa Dios. Makatarong diha sa pagpangalagad sa Dios kung magpuyotang malinaon. Unya dili na to kalimtan mga kaigsuonan aron maghari ang kalinaw, kinahanglan gamiton kining pulong pailob. Unsaon man aron makabaton tag pailob. Ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan, paharion ang balang espiritu. Ang mga mensahe sa Dios, dias mga mensahe sa Dios na diha ang iyang mga saad, ug diha sa iyang mga saad mga kaigsuonan, ihabag yun nang gilig-on nga sumala sa saad sa Ginoo nga dili gyud na niya pakyason, di na niya kalimtan. Ang Dios nga mosaad di gyud na niya kalimtan mga kaigsuonan. Mao na nga usa sa mga ato ang buhaton para makabaton tagpailob, paharion ang balang espiritu. Kini gitambag yun ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohano sa taga Galacia. Sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 16, ingon si Apostol Pablo nga apan labaw sa tanan paharia ang balang espiritu. Kay sa dihang maghari ang balang espiritu, makabaton manggugkag bunga niini. Naa manggug kay mabatonan nga bunga sa balang espiritu. Ug usa sa mga bunga sa balang espiritu kining pailob. Kaayo pailob, gugma, kaayo pailob. Mao na nga sa atong pagpuyos kalibutan, kinahanglan magpapuno ta kanunay sa balang espiritu. Kinahanglan eksamino nato kanunay kon nakapamuhat ba ang balang espiritu. Unsa man po'y mga ilhanan nga nagpamatuod nga naa nato ang balang espiritu. Usa po na sa mga gikinahanglan nato nga makatunan. Kay sa uban sad nga mga pagtudlo, usas mga ilhanan nga naa nila ang balang espiritu, kanang maglitok silag mga pinulungan nga dili ilaha. Maunay usas mga ilhanan nga gitudlo sa uban nga makalitok kag mga pulo nga dili imuha, speaking tongues. Unya duna natoy mga nagtudlo kaniadto nga katukunong Kristohanon nga dili speaking tongues, wala kuno to sila'y espiritu. Di sad na mao, dili pud na mabasa na to sa Biblia. Kay ang basihanan nga ang tao nakabaton sa balang espiritu, makit-an nato ang iyang bunga. Gugma, naay
kalipay, kalinaw, kaayo, pailob, unya dili na butbuton. Nya dili na sad daling masuko kay naaman say self-control. Mao na nga atong paharion ang balang espiritu. Usas mga ilhanan nga naa nato ang balang espiritu kana bitaw na anatay konsensya. Kay ato man nang gihisgutan diri sa atong programa. Kay ang balang espiritu tigpahinumdom manggod siya sa mga pulo nga atong nadunggan. Tigpahinumdom manggod ang balang espiritu ug tigtudlo sa mga minsay nga atong nakatunan. Iyatang pahinumduman. Sa panahon nga maibog ka sa usa ka butang nga dili makaayo kanimo, butang nga diin makasala ka, ang balang espiritu magpahinumdom nimo daw sama nga duna kay madungog sa kaugalingon sud sa imong kaugalingon. Tigpahinumdom siya. Kay mao man ay trabaho sa balang espiritu nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo diha sa Juan kapitulo 14 versikulo 26. Siya nga inyo ikauban nga mao ang balang espiritu nga magtudlo ug magpahinumdom sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Mao na nga aron makabaton tag pagpailob, no? Parion gyud nato ang balang espiritu. Usa sa mga makaulang makababag aron dili espiritu ang maghari or dili ang balang espiritu ang makahari sa ato ang kaugalingon. Kana bitang dili ta kapugong. Dili nato mapugnan or kumbaga giuyunan lang nato tong kaugalingon. Mao na nga ingon si Apostol Pablo, apan labaw sa tanan parian ninyo ang balang espiritu ug ayaw tumani ang inyong lawas nun nga kaibog. Para maghari ang balang espiritu ug moresulta nga makabaton tagpailob, kinahanglan dili nato uyunan ang atong tawhanon nga kinaiya. O niya gihisgutan naman sa Galacia kapitulo 5:19 unsaon pag-ila sa tawhanon nga kinaiya. So dili na nato na malimtan kay ato naman na siyang nakatunan diri sa atong panag-uban. Unya sunod nga mga pamaagi aron makabaton tagpailob mga kaigsuonan, kinahanglan dili nato tugutan nga magbaton tagkasina. Kay ang tao nga magbaton og kasina dili gyud na makapailob. Mao na nga ang kasina usapod na sa kana bitawng tawhanon nga kinaiya kanang kasina. Dili gyud nato uyunan ang atong tawhanon nga kinaiya. Usa nas gihisgutan kining kasina. Gani gisulat gyud na diha sa libro ni David diha sa Salmo 37 versikulo 7. Ingon dinhi, paabota nga ang Ginoo maoy mulihok, paghulat kaniya uban ang pailob, ayaw kasinahi ang nagmauswagon ug ang nagmalampuson sa dautan nilang paagi. Kinahanglan dili gyud ta magbaton og kasina aron maghari ang pailob. Pabilin nga magamit nato ang bungas balang espiritu kining pagkamapailobon. Nya sunod ingon si Santiago sumala sa atong gibasa mga kaigsuonan, Santiago kapitulo 5 versikulo 8, ingon dinhi nga busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Usa sa mga makatabang nato aron maghari kining pulong pailob sa ato ang kasing-kasing, dili nato kalimtan ang mga saad sa Dios. But ipasabot dapat naatay dako kayong paglaom sa mga saad ni Jesus Christ. Kay kung dili ta malimot sa mga saad ni Jesus Christ, madasig ka sa pagpabilin nga mapailobon. Unya kinahanglan mga kaigsuonan nga imo na siyang eksaminon kanunay, imong utingkayon kanunay, atong utingkayon kanunay ang atong kaugalingon kung naapabagyapon kining pagkamapailobon. Kung
mura bitaw og nawagtangan kag pailob, kinahanglan nga imog yun nang i-adjust, imog yun nang imong tabangan ang imong kaugalingon nga maduol ka kanunay sa presensya sa Dios. Maduol ka kanunay diha sa presensya sa balang espiritu, mga kaigsunan. Usa sa mga ato sang hisgutan kanang mga panag-ingnan o mga tao nga kinahanglan mahimong ehemplo nga diin nato makit-an ang kinaiya nga pailob. Unya, ang mga tao nga tag-as kaig pailob, mga kaigsunan, makit-an pod nato diha sa Biblia ang ilang mga ngalan. Kanang tag-as kaig pailob. Usa sa mga tao nga kana bitawng mga propeta, kay maumanay gihisgutan dinhi, mga kaigsunan. Tan-awon gud nato diri sa 9 hangtod sa 10. Mga igsoon, ayaw kamo pagbagulbol sa usag-usa, aron dili kamo silutan sa Dios ang maghukom ana-ana sa pultahan. Bersikulo 10, mga igsoon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panag-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. So diha gihisgutan ni Apostol Pablo, sila nga ato ang sundanan kanang mga propeta nga tag-as kaayog mga pailob. Usa sa mga propeta nga taas kaig pailob, mga kaigsuonan, nga gipakita sa Biblia, si Moses. Si Moses, mga kaigsuonan, taas gyud og pailob. Unya, atong hinumduman, kining pailob gikinahanglan ni aron makaampo ka. Unya, kining pailob og kining pagampo mao ni pulong nga makapalahutay nato. Kung naa kay pailob, naa kay pagampo, mao ni makapalahutay hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Usa sa mga propeta nga tag-as kay pailob si Moses. Kay kapila ka higayon nga ang paraon nga mo'y nangulo sa kinatibuk-an sa Ehipto, gahi kay kasing-kasing, kay matud pa pod sa Biblia sa Genesis, gipagahi pod kini sa Ginoo. Ang rason nga nung gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing ni paraon, para iyang ikapadayag nga Dios siya nga gamhanan, dili siya sama sa tao. Para makita sa mga tao, ibin sa mga labi na gyud sa mga Israelita, nga ang Dios nga nagtawag kang Moses, ang Dios nga nagsaad sa mga Israelita, gamhanan. Mao gyud nay rason, mga kaigsunan, nga nung gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni paraon. Unya, sa makadaghang higayon si Moses gisugo, mga kaigsunan, sa Ginoo. Unya, grabe kagahi ang mga tao, grabe kagahi pasabton, grabe kagahi ang mga tao kung speaking about patuuhon sila. Dali silang magbagulbol. Unya, gawas pa niana, dali silang malimot sa mga sugo sa Ginoo. Gibutangan sila balaod, nakadungog sila, nakasabot sila, pero wala gyapon nila buhata. Tungod sa taas nga pailob ni Moses, mga kaigsunan, ang gipakita diha sa Biblia, nakahimo siya pagampo gihapon sa Dios. Grabe, dili na maihap, mga kaigsunan, ang mga pag-antos ni Moses sa iyang pagdumala sa mga katawhan sa Dios nga maong mga Israelita. Unya, kung imong tan-awon, mga kaigsuonan, diha sa Exodus kapitulo 32, nya bersikulo gyapon na 32, no? Exodus 32, kapitulo 32, bersikulo
32. Ingon din sugod og 31, mibalik si Moses ngadto sa Ginoo og miingon, pagka makalilisang gayod sa sala nga nahimo nining mga tawhana. Naghimo sila og dios-dios nga bulawan aron ilang sibahon, apan pasayloa in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa ang sa imong listahan ang akong ngalan. Ang tao nga aning panahon na grabe kataas og pailob si Moses. Grabe kataas og pailob si Moses. Nakahimo siya mga pag-ampo. Bisan kung nakasinati siya og kana bitawng kasuko. Pero taliwala sa iyang kasuko, mihari gyud ang pagpailob. Ug sa dihang mihari ang pailob, nakahimo siya sa pag-ampo. Kaya ang tao nga dili magud ka pailob, maglisod nag-ampo. Og ang tao nga maglisod nag-ampo, madaog yun na sa pagsulay. Kay maumanay gipakita, gipadayag sa Ginoo sa atong Ginoong Hesukristo nganong kinahanglan ang tao makaampo aron dili madaog sa panulay. Ingon si Jesus, pag-ampo kamo kanunay aron kamo dili madaog sa mga panulay. Mao na nga importante gyud ning pailob. Kay diha nimo makuha ang kusog aron makadangop ka sa Dios. Diha nimo makuha ang pagbati kadasig aron makapadayon ka sa pag-ampo sa Dios. Kay sa atong pagkakristohanon mga kaigsunan, sulayan magyud ta. Daghan kayong klase nga mga pagsulay. Kung nagnegosyo ka, sulayan ang imuhang pagnegosyo. Kung nagtrabaho ka, sulayan ang imong pagpanarbaho. Kung mga butanga, maoy imong ginegosyo. Nagyud ang mga pagsulay. Kung dili ka makapailob sa panahon nga gisulayan ka, maghari ang kagubot sa imong nauna. Kalibog, kagubot, naadayon ang pagka-reklam. Mga ikog pasensya mga kaigsuonan tungod sa medyo nihinay ang atong wifi, tungod is kabaga sa panganod. Kay samtang ganina, nagkalot ko ganina sa tukuranan og simbahan, ginahinay na ko og kalot, naamay gyud pag hinahinay og tulot taligsik. Unya hangad na ko sa langit, may baga-baga man og dagom. Unya kung magabi kung naay bagang dagom, muhinay gyud ang atong signal tungod kay ang atong wifi nga gigamit Starlink, unya diretso man ko na sa city light ang ato ang signal. Muna nga kung baga gani ang dagom, muhinay sad ang atong signal, muputol sad ang ato ang live. Unya salamat sa Ginoo nga dili gyud pareho sa kanang pitupi nga maputol gyud kanang mawagtang di nakabalik. O padayon ta mga kaigsunan nga sumala sa ato ang gihisgutan mga kaigsunan ko sa Ginoo nga importante gyud kining pulong pailob aron makaampo ta. Makapadayon ta sa pagpaduol sa Ginoo. Kay kung dili manggod mohari ang kanang balang espiritu or kaning pagpailob, wala tay pagkamapailobon, mupuli day ng kasuko, kalagot o uban pa. Nya mao nay makatawag tang sa kalinaw. Og ang kinabuhi ganing gubot, pamilya gani nga gubot mga kaigsunan, wa gyud nay lami. Kumbaga waay makaingon kang wa gyud kalinaw. Dili ka ganahan. Dili ka mubati og kanang kalipay. Murag maglibog ka. Mao na nga kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo, bansayon gyud nato ang atong kaugalingon
nga magkinabuhi nga mapailobon. Di man pud nato mabansay ang atong kaugalingon nga magkinabuhing mapailobon kung wala tay mga pamaagi kung unsaon nato aron makatunan or mabatunan kining pagka mapailobon. So una, paharion ang balang espiritu. Ikaduha, dili nato tugutan nga maghari ang kasina. Tawhanon nga kinaiya. Nya sunod, ligunon nato ang paglaom. Ang mga saad sa Dios di nato kalimtan. Unya, usa sa mga gisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban, kinsa ang mga tao nga mahimo natong kapanaminan sa atong pag-alaga diha kang Kristo, nga mga propeta nga gisgutan diha sa Santiago nga tag-as kayog pailop. Makapilagod si Moses gisulayan. Gani, pag abot dito sa numeros mga kaigsuonan, 16 man siguro, grabe og pailob si Moses aning panahon na. 16 or 18? 16. Numeros 16. Ang pinakabugat kana bitang ang imuhang gitabangan, imong gikuyugan, giunungan, kanang imong gitudluan, giwalihan, maunay mo supil, maunay mo supak. Unya, bugat kayo ni siya kay dili lang usa duha ang misupak, kundi tulo pagyod nga misupak. Nya dili lang kay tulo lang ang misupak kang Moses, nakadala pagyod silag 250 ka mga inilang pangulo sa mga Israelita. Nya plus Kora og Datan og Abiram nga mirebilde sa pagdumala ni Moses. Grabe ni kabugat. Alang ka Moses, grabe gyud ni ka dako kayo nga pagsulay sa ihang pagdumala sa katawhan nga mao ang mga Israelita. Sa diha nga nakakita sila nga misupak yod si Datan, si Kora og Abiram uban sa 250 ka mga pangulo sa mga Israelita. Ang gibuhat ni Moses mga kaigsuonan, dihas bersikulo 4 sa kapitulo 16 sa Numeros. Ingon dinhi, sa pagkabati ni Moses niini mihapa siya og nagampo. Grabe no? Ang iyang gihimo mga kaigsuonan, mihapa siya. Nihapa siya og nagampo. Di siya gustong makadungog sa mga katarungan sa mga tao nga misupil sa Dios. Iyang gibuhat niya, nihapa sa siyuta og nagampo sa Dios. Mauna nga importante kaayo ning pailob nga ato ning matipigan, maampingan para makaampo ta sa Dios. Sunod nga mga propeta nga taas kay pailob si Noah. Kay kung wala pa'y pailob si Noah mga kaigsonan, di niya mahuman ang arka. Kabantay ta nga naatay trabahoon or naatay kana bitawng gustong humanon o niya nawagtangan kag pailob. Labi na sa mga mekaniko, sa mga technician, na sila ayuhon o niya dili dayon maayo. Mautdan gani na lagpailob, magtambak na di yun na nila maayo. Pero ang tao nga naay pailob, ang ato ang kasing-kasing diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan na atay kasing-kasing nga madinawaton. Sunod nga gipakita diha nga propeta, alagad sa Dios, nga taas kaig pailob kini si Abraham. Si Abraham mga kaigsuonan, taas og pailob. Mapailobon kay si Abraham. Unya mapaubsanon. Usa sa dili nato kalimtan nga alagad sa Dios nga giharian sa balang espiritu nga nakabaton og pagkamapailobon, si Job.
Unya kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang mga tao nga kana bitaw nangalagad sa Dios nga makit-an nato sa ilang kinabuhi kining pulong pailob, gipanalanginan sila sa Dios. Si Jose, mapailobon kay Jose, gipanalanginan sa Dios. Ang mga dapit, ang mga Pinoy-anan nga abdan og puy-an ni Jose. Unang dunay nangutana nako mga kaigsunan, unsa kuno ilhanan sa tao nga gipanalanginan sa Dios. Samtang na malandong ko mga kaigsunan, ang tao nga gipanalanginan sa Dios or naa kaniya ang panalangin sa Dios, ang ilhanan kana bitawng niabot ngadto kaniya ang alagad or ang tinuod nga alagad sa Dios. Kay mo na gihatag sa Ginoo samtang na malandong ko aron matagaan akong pagtagad ang pangutana. Gani na ipangutana mga kaigsunan kaganinang hapon nga matod pa kung Kristohanon kuno ta o kung ang Kristohanon dili wala ba tuguti or gitugutan ba sa pagpangasawa og dili magtotoo. Daghan kay mga pangutana mga kaigsuonan niya unsa man kunoy mensahe diha sa Biblia mahitungod sa kana bitawng Kristohanon o niya mga sawag dili magtotoo. Unsa man kunoy mensahe diha sa Biblia ato na niyang tagaan pod og pagtagad ako rani nga lakbitan diri sa atong panag-uban kanang mao nga pangutana. So ato ang tan-awon mga kaigsunan ang kinabuhi ni Abraham, mapailobon siya. Si Job mapailobon. O niya atong makit-an ang tao nga naay pagka mapailobon or nakabaton og kinaiyang mapailobon mga kaigsunan, makaampo siya anytime, makadangop siya sa Dios, makahalad sa Dios mga kaigsunan nga malipayon. Unya mauni ato ang buhaton parion ang balang espiritu, dili nato tugutan nga magbaton tag kasina, dili nato tugutan nga naatay tawhanong kinaiya usanas kanang kasina. Nya dapat dili nato kalimtan ang mga saad sa Dios. Dapat sa ato ang pagkakristohanon naa gyud tay paglaom. Nya dili nato taga tugutan mga kaigsunan nga malimtan nato ang mga propeta nga tag-as kaayo og pailob. Nya tong hinumduman pag naa kay pailob maghari yun ang kalinaw. Unya makahimo ka sa pag-ampo sa Dios ug ready ka kanunay sa pagtawag sa Dios kay naamang kay kalinaw, naamang kay kalipay. Diha sa pag-ampo mga kaigsunan, siguro dunay nangutana or dunay mga pangutana nga unsa may gikinahanglan diha sa atong mga pag-ampo. Unsa may pinaka-importante aron sa atong pag-ampo mga kaigsuonan mahimo ni siyang epektibo or kumbaga paminawon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Usa sa mga gibili ni Jesus Christ nga atong makit-an diha ang requirements para ang atong pag-ampo mahimong epektibo naa sa libro sa Juan. Ablihi inyong Biblia diha sa libro sa Juan, kapitulo 15, versikulo 3. Ingon siya dinhi, hangtod ni city pero mas diretso lang ta sa size og city. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya, pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. So diha gipakita ni Jesus ang duha ka mga requirements nga maoy gikinahanglan aron mahimong epektibo ang atong pag-ampo. Una, kinahanglan magpabilin ta diha kang Kristo Jesus.
Ang tao nga magpabilin diha kang Kristo mga kaigsuonan, nagtamod kanunay sa mga mensahe ni Jesus ug nagbuhat kanunay sa mga sugo ni Ginoong Hesus. Nya ingon dinhi, kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Mga pagtulon-an nga kinahanglan atong tipigan, kinahanglan gyud ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ, mao gyud nay ato ang dapat tipigan. Kung mahimo, maunay ato ang memorization para atong matipigan sa atong kasing-kasing ang mga pagtulon-an, ang mga mensahe ni Jesus Christ. Kay kung dili nato natipigan o dili nato na hinumduman, maglisod ta sa pag-apply ana. Unya kung dili nato maikinabuhi ang mga pagtulon-an ni Jesus, ang resulta ana dili ta mahimong tinuod nga tinun-an. Dili ta ilho ni Jesus nga iyatang tinun-an. Kay ang ilho ni Jesus nga iyang mga tinun-an, or ang tao nga ilhon dawato ni Jesus nga iyang mga tinun-an, kadtumang mga tao nga nagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Kini gisulat kini mao mensahe ni Apostol Juan sa libro sa Juan kapitulo 8 bersikulo 31. Si Jesus miingon nga, kon tumano ninyo ang akong mga pagtulon-an, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Mao na nga pabilin ta sa pagkinabuhi, padayon ta sa pagkinabuhi sa pagtulon ni Jesus Christ. Kay maunay pulong ni Jesus Christ, kay maunay ilhanan nga nagpabilin ta ni Hesukristo. Pabilin ta ni Jesus Christ ug mga pulong ni Jesus Christ, mga kaigsuonan, magpabilin ka nato. Unya ang atong pagampo dili mahimong kawang. Tubagon gyud na sa Dios, ihatag gyud na sa Ginoo mga kaigsuonan. Unya diha sa Santiago kapitulo 4 mga kaigsuonan kus Ginoo bersikulo 3, atong tan-awon ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 3. Og dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. So dinhi gipakita mga kaigsuonan, aron mahimong epektibo ang atong pagampo sa Ginoo, kinahanglan dili nato tugutan nga magtinguha tagdautan. Kung doon na tayo gipangayo mga kaigsuonan, dapat ang atong hunahuna dili dautan. Kay daghan manggod nga sitwasyon o panahon nga ang tao mangayo para makabalos or para makapanimalos. Marang-arang tong makabalos, kanang makabalos sa kaayo, pero kanang makapanimalos dili na maayo nga tinguha. Muna nga usas mga gikinahanglan aron mahimong epektibo atong mga pagampo sa dihang modangop ta sa Ginoo, dapat positibo ang ato ang mga pangandoy. Ang atong kinaiya, atong batasan, kinahanglan maayo tagbatasan. Importante gyud na siya. Sunod nga mga gikinahanglan sa atong pagampo, kanang tinud-anay gyud ta nga mituo. Diha sa Mateo 21:22, ingon diha sa mao nga libro Mateo 21:22. Nag-ingon dinhi, kun motuo kamo madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon bisan pinaagi sa pagampo. So importante gyud tuuhan gyud nato ang ato ang Dios. Kanang atong gipangayo, tuuhan gyud nato nga ihatag gyud na sa Dios. Lamang siguroho nato nga nagpabilin ta ni Jesus Christ. Siguroho nato mga kaigsonan nga ang mga pulong ni Jesus Christ mo'y atong gikinabuhi.
Kay mao magyud nay requirements aron ang atong mga pag-ampo mahimong epektibo. Pailob, pag-ampo, unya pareho na nga epektibo ta diha, mga kaigsuonan kus Ginoo, makalahutay gyud ta. Atong hinumduman kung dili ta kaampo sa Dios, ang pagsulay mo daog. Pero kung moampo ta sa Dios, ang pagsulay mapukan. Daling mahanaw, daling mahuman ang pagsulay kung kita na ay pag-ampo sa tanang panahon. Unsaon pod aron makaampo na nata nakakaton nata sa mga gikinahanglan, unsaon man pod aron makaampo? Dapat na time management. Importante gyud ang time management. Ayaw gyud kalimti ka ng time management. Nganong kinahanglan man ang time management, pastor? Hinumdumi si Jesus miadto sa bungtod aron magampo. Og iyang gidala ang iyang mga tinun-an o iyang giingnan nga hari ra mo magampo kay adto kus unahan magampo. Sa dihang may balik si Jesus sa nahimutangan sa iyang mga tinun-an, dito niya nakit-an nga tulog. Yang gipukaw o niya giingnan, dili ba kamo makahimo pagtukaw sa usa lamang katakna aron pagampo? Pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Balik si Jesus dito sa iyang nahimutangan o nipadayon sa pagampo. Pagbalik niya sa iyang mga tinun-an nga tulog mangyapon. Makapila kahigayon nga mibalik-balik si Jesus. Dito niya gipasabot ang iyang mga tinun-an. Andam ang espiritu, apan luya naman ang lawas. Mao na nga importante gyud ang time management. Ngano? Dapat ang imong time sa pagtrabaho imo gyud nang kana bitawng kontrolon. Dapat dili mo sobra, dapat dili mag-over na, kay mag-over na mga kigsunan di nakakatarog ampo. Ang lawas nato nga maapektuhan ang tanan, ibin ang ato ang pakigrelasyon sa Dios. Mao bitaw nang ang atong Ginoong Hesus naghisgot og panalangin. Ang panalangin nga gihisgutan ni Jesus Christ wala lamang makapokus sa espirituhanong bahin sa atong pagkatao, kundi sa tibok natong pagkatao sa espiritu, sa kalag ug lawas. Kung gipanalanginan sa Ginoo ang ato ang espiritu, ang atong kalag, nausab ang ato ang kinaiya, nakabatunta sa bag-ong kinaiya, nakabatunta sa bag-ong batasan, mga kaigsuonan kus Ginoo. Mahimo sad nga ang atong lawas mabatunan, makabaton usab og kaayuhan, makabaton usab og kana bitawng kausaban. Nga kaniadto kanunay nagluya, kaniadto walay kadasig, apan sa diha nga miabot ang panalangin sa Dios. Nakabaton og kadasig, nakabaton og kusog, og nakapadayon diha sa pagpangalagan sa Ginoo. Amo na nga munay ato ang buhaton aron na atay kadasig sa pagampo. Pabilin ta ni Jesus Christ, og dili nato kalimtan ang iyang mga pulong, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga mensahe. Unya kung magampo ta, dapat maayo ang atong mga tinguha, dili dautan ang atong mga tinguha. Nya dili gyud nato tugutan nga wala tay pagtuo. Moampo ta nga mura bitaw nagsabat-sabat na lang, nagsuhid-suhid na lang. Daghan magug kaing mga tawo nga nagampo nga wala nagyoy hinungdan, kay nagsuhid-suhid na lamang. Mura bag nag-recite na lang. Muna nga dunay tambag si Jesus kung magampo mo, ayaw mo pagsundog anang mga pagampo sa mas dili magtotoo. Nga nagtuo sila nga madunggon sila sa ilang taas nga mga pagampo, balik-balik nga mga pagampo. Muna nga sa atong kinabuhi mga kigsunan, dili na siya pwedeng
magbulag ang pailob ug ang pagampo. Aron makalahutay kitang tanan sa pag-alagad sa Dios. Sumala sa akong giingon kaganina nga ako tong tagaan og pagtagad, ang pangutana, ako sa tong lilion kung unsa to klase gyud pangutana mga kaigsonan. Ako sang lilion diri sa ato ang ako ang account, no. Ako sani nga pasod ang awit makalangit nga hangtod may kinabuhi. Nahimog suko ning kalibutan uban sa Nga matud pa dinhi, mangutana unta ko pastor samtang naminaw ko sa pag-ung video na gipost nimo na unta ko'y pangutana. Ang nag-alagad ba sa Ginoong Hesukristo, allowed ba ang mga sawa og tao na sa lain nga relihiyon, example Muslim, nagtuo sa Buddha og lahi og tinuohan? Unsay sulti sa Biblia? Daghang salamat pastor. Ako sa ning giapil pod sa ato karong panag-uban para makakuha pod og mga pagtulunan. Actually, nagamaon ta kog video kaganina, mubura nga video samtang nagbugwal ko og yuta. Unya wala nako pod ma-edit or wala nako kanang matagae pog pagtagad kay arrangement magyud ang time dapat. So makagama lang ko og video kung naakoy mga bakante o niya kana bitawng ako ni siyang gihatagan gyud pod og pagtagad. Mao ni pangutana kung alagad ka sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong alagad dili lang na mga pastor. Atoran ng klarohon, kanang pulong mga alagad dili lang na mga propeta, mga apostoles, mga ebanghelista, mga pastor magtutudlo, dili na lang kay sila ang gitumong ana, kundi kitang tanan nga nagtuo kang Kristo Hesus. Ikaw ug ako mga alagad ta sa Dios. Lahi-lahi man tuod tag buluhaton, lahi-lahi man tag gitawag sa Ginoo. Importante ikaw ug ako pareha ra gyud ta, mga alagad sa Ginoo. So kining maong pangutana mahimo sad ning kabahin, ilabi na gyud sa ato ang pamilya o labi na gyud sa mga ginikanan nga dunay mga dalagag ulitaw nga ato gyung mapahinumduman mahitungod sa gitawag kaminyoon or mahitungod sa gitawag pagpangasawa or pagpamana kung unsay sulti sa Biblia. Ako ning tan-awon diha sa ikaduhang Korinto, kung wala ko ikaduhang Korinto 7 man siguro to, ikaduhang Korinto kapitulo 7:14. Wala din nato sa ikaduhang Korinto kapitulo 6, ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14. Ako rin ning gisingit diri sa ato ang gihisgutan diha sa Santiago kining pangutana sa atong isuon nga miabot diri sa ato nga programa sa akong account, no. Dili lang na di ninyo maklaro, pero mao gyud ni ang iyahang pangutana. Allowed ba, kumbaga gitugot ba nga mga sawa ang tao nga laig relihiyon? Unsa man kunoy sulti sa Biblia. So ang Biblia mo'y ato ang tagaan og panahon nga mupasabot ni ini nato. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14 nag-ingon, ayaw kamo pagpakighiusa or ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayod magkasinabot ang matarong
og ang dautan. O magambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gyud ma-mix ang ngitngit og kang kahayag. Musiparate gyud ang kangitngit ug musiparate gyud ang kahayag gikas kangitngit. Di gyud na mag-inambitay, dili gyud na ma-mix. Unya dili pod magkasinabot og dili magkatukma ang matarong og dautan. Dautan og mga tinguha, unya matarong og mga tinguha, dautan og kinaiya, matarong kinaiya, di gyud na magdugay. Dili gyud na, kumbaga di gyud na sila magkasinabtanay. Di gyud na sila magmalinawon. Labi na kon dautan ang bana or dautan ang asawa, unya ang usa matarong. Mo ni giklaro dinhi. Unya gi-address ning dautan og kangitngit sa mga dili magtotoo. Pero kung atong tan-awon mga igsoon, ato sa point nga tagaan og pagtagad kining kinabuhi sa mga dili magtotoo. Dunay mga tao nga wala pay pagtuo pero nindot og batasan. Tinuod na sa atong panahon mga kaigsonan, naay mga tao nga dili magtotoo pero nindot kaig batasan. Siguro sa inyong dapit, sa inyong pamilya, doon na pamanggani mga tao nga moangkong Kristohanon, wa pay batasan kaysa dili magtotoo. May pa ang dili magtotoo kay naapay batasan. Ingon si Apostol Pablo, ayaw kamo pagpakigiusa sa mga dili magtotoo. Pero ang iyahang gisintro katong mga dili magtotoo nga dautan. Katong dili magtotoo mga kaigsonan nga naas kangitngit. Pero dunay mga tao nga dili pa magtotoo, tarong og kinaiya. Demo, lantaw ko no kos inyohang mga mensahe kung nakakita ba mo og dili magtotoo pero tag-as kay respeto. Kanang makaingon ka nga nindutang puy andiri, tag-as kay sila respeto mga kaigsunan. Nakasuway ba mo ani nga naay mga dili magtotoo nga nindutan ka nga imo silang ikauban kaysa mga tao nga moangkong Kristohanon apan bisyoso. Kung ako inyong pangutan-on, daghan ka ikong na kaila nga dili magtotoo pero nindot kay kinaiya. Mapaubsanon kana bitawng limpyo, kumbaga limpyo pa kaayo. Naay mga dili magtotoo nga dili bisyoso. Mao bitaw na nga sa Old Testament, kung imong tan-awon mga kaigsonan, diha sa libro sa Amos, Kapitulo 3, versikulo 3, ingon din nga, magkuyog ba ang duha ka tao? Magkuyog ba ang duha ka tao gawas kon sila magkasinabot? So importante din mga kaigsonan kanang pagsinabdanay. Importante gyud na ang pagsinabdanay. Daghang mga tao nga nangalagad or mga Kristohanon, kay ang mga Kristohanon nag-alagad man pero wala magsinabdanay. Ngano man na? Ang tubag tungod kay dili tanang Kristohanon pareho og batasan. Dili tanang Kristohanon pareho og kinaiya. Tinuod na ngano man Pastor Gideon, tungod kay gipakita na daan ni Jesus Christ
dunay mga Kristohanong danghag, duna po'y mga Kristohanong maalamon. Dili na to kalimtan dire sa atong programa nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Ang uban ana mga alagad pa, ang uban ana mga magwawali pa, ang uban ana mga kaigsoon nagtudlo nas mga mensahe sa Dios, o ang uban mga dato na. Pero naghari pa ang kaibog kalibutanon. Naghari pa ang kaulag. Mao na nga dili nato na siya kanang ibaliwala. Naagyoy mga Kristohanon nga gipakita ni Jesus nga kana bitang wala magtukaw. Nangatulog sila. Wala sila'y pagpakabana. Ya atong tan-awon kung asa ta dapit nahisama sa Kristohanon bang danghag o sa Kristohanong maalamon. Kasagaran ra ba sa tao nga dili may kinaiya? Iyang ipakamaayo ang iyang kaugalingon kaysa uban. So usas mga gipakita diha sa libro sa Old Testament nga importante magkasinabdanay. Kay damor mong magdugay kana bitang ang inyong pagpuyo or ang ilang pagpuyo naagyod ang pagsinabdanay, moabot ra gyud ang panahon nga makapangalagad ra gyud na silang duha. Makapangalagad ra gyud na silang duha. Mas lisod kayong i-adjust ang tao nga nasayod sa kamatuoran apan way batasan kaysa dili Kristohanon apan mapaobsanon. Nganong ako nang gisulti? Tungod kay gipakita ni Jesus nga dunay mga taong Kristohanon, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Kristohanon nga buutan, Kristohanon nga danghag. So ako ning tan-awon inyohang mga mensahe. Si Ninsky Lim, Pastor, salamat kaayo nga kanunay nga gigamit ka sa Ginoo para magdilaab pirme ang among pagtuo. Pastor, God bless your family. Salamat kaayo ni Ninsky Lim. Si Ate Ars na ako'y pangutana, Pastor, kanibang mag-ampo balik-balikon unya sundo nila sa YouTube video dili gikan sa una-una na abanay kaluwasan. Maghiskot tag kaluwasan mga kigsunan kos Ginoo. Naay mga tao nga karon wala pa sila'y kaluwasan. Pero hinumdumi dili ta pwede nga muhukom nila. Ngano? Dunay giingon ni Hesus, dunay nauna apan naulahi. Dunay naulahi apan mauna nooy nauna. Ang atong buhaton kung makakita tas mga tao nga samas gisgutan ni Sister Ate Ars, ato silang iampo sa Dios. Kay mao man ay atong trabaho. Kay kon ato ning i-broadcast diri nga kana sila way kaluwasan, ang mahitabuan na sila nga mo discuss kita po'y way kaluwasan. So saon nato aron kanang madala sila inigbalik ni Ginoong Hesus, ato silang dadon sa mga pagampo. Ato silang kanang ihangyo sa Ginoo, labi na kung ato silang pamilya. Dili nato sila awayon, dili nato sila hukman, kay wala tay katungod authority sa paghukom. Naaba na sila'y kaluwasan. Actually, ang kaluwasan gi-offer na sa tanang tao.
Dili lang yun nato i-conclusion nga wala sila kaluwasan. Kay ang kaluwasan anytime moabot na sa tao. Nato lang yung iampo lang yun nato sila. Salamat kayo sa imuhang paghatag og panahon, Ate Ars. Joyna o Kulam Ponce, di pwede magminyo lain pananampalataya. Dili ko no pwede magminyo og laing pananampalataya. Usa sa mga gikalibgan sa mga parisiyog, sa mga Saduceo, ang gibuhat ni Jesus. Timan ini ha, wala kayo ni maapsis sa mga Kristohanon, kasagaran. Nya I hope inyo ning makitaan. Si Jesus, mas ni-build siya relasyon sa mga makasala. Nilang Maria Magdalena, katong mga babae nga abangan, katong mga babae nga nagbaligyag dungog, mga makasasala nga mga tao, mas ni-build si Jesus og relasyon para maluwas sila. Pero katong mga tawhana, makasasala gyud. Mao'y gikalibgan sa mga parisiyog sa Saduceo. Mas nilikay si Jesus sa mga parisiyog mga parisiyog sa Saduceo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Nganuman, grabe sila kahaniti mahitungod sa balaod sa Dios. Pero wala sila hustisya. Og wala nila gamita ang gugma. Manay kuyaw sa atoa. Kon kita nga Kristohanon, mas nabiyaan nato ang kinaiya ni Jesus. Ug mas natagad nato ang kinaiya sa mga parisiyo, sa mga Saduceo, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Ila dayong gihukman si Jesus. Unsa may buot nga dapat masabtan nganong ako ning gihisgutan. Timan ni, ang mga matarong para sa mga dili matarong. Kitang mga Kristohanon para ta sa dili mga Kristohanon. Bantayanan kayo ni siya nga desisyon mahitungod sa gitawag kami niyoon. Daghang mga Kristohanon nga kung imong tan-awon na sila'y mga kaagi, moingon sila nga may paydili Kristohanon kay madinawaton pa kaysa Kristohanon di na matudluan. Kay nganuman, ang iyahang na kana bitawng ang ihang na minyuan Kristohanon man nga wala magbaton sa kinaiya sa balang espiritu. Kumbaga danghag. Yato hinumduman balik-balikan yun nato ni. Diha sa Biblia do na gyud duha ka klaseng Kristohanon. Nya dili nato tugutan nga dili ta kabantay sa atong kagalingon kung asa ta dapit ni anang duha ka klaseng Kristohanon. Sa Kristohanon bang maalamon? Sa Kristohanon bang danghag? Nya kasagaran rabas danghag mga kaigsuonan, dali na silang makakitag sayop sa uban. Pero katong mga taong maalamon, ang ilang kaugalingon mo'y kanunay nilang giampingan. Kanunay nilang gibantayan. Kay naa na sa pulong pagtukaw. Ang taong nagtukaw, nagamping sa iyang kaugalingon. Nagmatngon sa iyang kaugalingon, sa iyang mga pinulungan, sa iyang kasing-kasing. Nya atog yung hinumduman mga kaigsuonan kos Ginoo nga kitang mga Kristohanon para tas dili mga kanang para tas sa mga ang mga matarong para sa mga dili matarong. Ang gisgutan lang diha lain nga mga kanang
Makaingon tang lisod kaayo ang tao nga lahi og doktrina. Mao nay kuyaw kanang neutral na sila. Moingon ko nga malinawon. Aduna ko'y testimony. Sa akong pagabatanon kaniadto, ulitaw pa ko. Daghan kay ko nga na-encounter nga mga dalaga nga mga Kristohanon. Kay samtang ulitaw pa ko, nagnegosyo kog saging sa Bayawan. O niya, gikan sa Bayawan, gikan ko sa Bayawan, muangat kog bukid, wa man ko'y dala, nagnegosyo po kog isda. Cooler na sad ang ako ang dadon, paingon sa bukid, manuroy kog isda. O niya, di magyud mahitabo nga wa ko'y income, doon nagyud ko'y income. Nya sa dihang na ako'y income, wala lang gyud pod toy management atong panahon na kung unsaon ako pag gamit ang income. Ang nahitabo, mangita kog mga simbahan nga dunay mga selebrasyon. O niya kusog man kumukanta. O niya di man gyud pug ko mawad-a gitara, magdala-dala gyud ko gitara. Niya usa sa mga makapainggan niyo diha sa simbahan kanang naay kabalong mo gitara o niya kabalo po mo kanta. Ang nahitabo, daghan gyud kog kaila, daghan po kog amiga. Diha makakita ko, maka-encounter ko og mga Kristohanon gikan sa nagkalaing mga simbahan. Nya mo nay bantayanan kay dili tanang simbahan lig-on og pagtulunan. Ang lig-on nga pagtulunan, but ipasabot, dili tanang simbahan nga ang mga pagtulunan uyon kanunay sa balang kasulatan. Munay bantayanan kung ang simbahan dili uyon sa balang kasulatan, ang mahitabo ang kinaiya usab sukwahi sa kinaiya nga gipakita sa Dios nga atong gilagaran. Unya alang sa mga ulitaw, labi na sa mga ginikanan. Sa una, ako nga klase nga pagkabatanon, grabe kong maniid. Kumbaga grabe kong mangispiya. Labi na gyud sa kinaiyas babae. Kay ako ang gyong pamalandungan nga kung magminyo ko, wa gunay ba uliay. Kung mga sawa ko wa gunay uliay, di gyud na pwedeng uliay. Muna nga sa pagdesisyon ng kung pagpangasawa, gitun-an gyud ako nagpag-ayo. Ako gyud nang kumbaga gibalik-balik na ko og review. Unsaon aron makapangasawa ko og kasaligan. Kabalo mo dumalag Pinoy-anan. Mao man ay pinaka-importante kanang kabalong mo dalag Pinoy-anan. Kabalo mo kadaghan kayong mga Kristohanon di kabalong mo dalag Pinoy-anan oy. Muna nga diha sa akong pagdumalag simbahan, diha ko ming tutok. Bugat sa ako ang kasing-kasing nga dunay mga batanon nga di gani kabalong, dili gani masugo sa ginikanan. Naman gani mga Kristohanon nga di kabalong mo manghugas. Kusog kayo mo praise and worship diha sa simbahan, pero dili mutabang sa mga buluhaton sa Pinoy-anan. Kabalo ba mo sa akong pagkabatanon ako nang i-share? Ako nang i-share. Naagoy makapaluya nga kinabuhi. Noon, doon na po'y makapadasig. Naagoy mga Kristohanon nga grabe gyud ka matinud-anon.
grabe gyud ka mapaubsanon. Mao na akong makita kanang duha ka klaseng Kristohanon. Unya samtang na malandong ko mga kaigsonan, lisod man kaayo nga dili nako sulayan. Ako gyung sulayan. Akong testingan. Nya tambag sad nako sa mga lalaki, labi na gyud sa mga ginikanan karon. Labi na gyud sa mga lalaki kay kita may maninguha. Pero naapoy mga babaeng maninguha ay. Naay mga babae nga maoy maninguhag lalaki. Nakasinati ko anak kaduha. Di pa ko pastor. Nya gigamit ko sa Ginoo ato na rebuke po nako sila. Na ako'y testimony anak. Nya ako nga klase nga kanang pagtuon sa Biblia, nagpa-advise gyud ko. Kabalo ba mo ang nag-advise nako? Dili Kristohanon. Ingon siya, John, kung maninguha kag babae, ila-ilaha pag-ayo. Timan nga dili maayo nga dili nimo masabtan kung unsa kapililhon ang kaminyoon. Ingon siya nga sulay. Ayaw ila-ilaha diha small. Ayaw ila-ilaha diha sa inyong pagpanuroy. Ayaw ila-ilaha kung asa-asa na lang mo magkita. Gusto kang makaila? Ila-ilaha dito sa ilang pamilya. Sa iyang mga silingan. Nya sulay. Mao na nga dili basta-basta. Gani ingon ang Biblia mga kaigsonan nga lisod pangitaon ang buotang asawa. Kanang kasaligan nga asawa. Nya ako ang gibuhat mga kaigsonan sa diha nga makauyab ko, ako ang piyalan og kwarta. Og mawagtang dili kasaligan. Pero kon kabalo siya nga kanang kwartaha dili iyaha, igo ra siyang kapiyalan, unya iyang giampingan, iyang gitipigan, kana maoy kasaligan. So akong advice sa mga lalaki no, kay kining pagpangasawa, kay nga to aning hisgutan karon tungod atong pangutana nga pwede ba nga adili ba unsa may giingon sa Biblia nga kung Kristohanon allowed ba kung mga sawa og dili magtotoo. Nya giingon didto nga ayaw og pakigiusa sa mga dili magtotoo kay dili magkasinabot ang matarong og ang dautan. Dautan may gihisgutan diha. Pero hinumduman dili tanang magtotoo ha dautan. Bantayin ni siya. Kay dili tanang dili magtotoo dautan. Dunay mga dili magtotoo nga open kay sila. Gusto silang makakaton. Unya dili magkasinabtanay ang kahayag og ang kangitngit. Nya atong gitagaan og pagtagad dili lamang ang New Testament kundi ang Old Testament. Ang Old Testament mga kaigsonan kung imong tan-awon, dili magkakuyog ang duha kung dili magkasinabtanay. Magkakuyog lamang sila kung magkasinabot sila. So importante nga sa pagpuyo diha sa kaminyoon, pagsulod sa kaminyoon, kining pagsinabtanay maoy pinakaimportante nga basihanan aron lig-on ang pagkamagtiayon. Daghan mo ingon nga kung lahi mo og pagtuo, lisod kaayo nga magkasinabtanay. Nyatong hinumduman sad, gamhanan ang Dios. Kung Kristohanon ta, pure gyud tang Kristohanon, mahimo tang suga sa iyang kinabuhi. Mao na nga ako ning testimony ha. Ako gining testimony.
Sa diha nga daghang kay kog kaila, nagwantid pangga ko sa una dito sa 101 kanang IBS-CBN diha sa Gubiaw. Tawag ko. Ya pretty daghanang babae nga motawag, motubag kay wanted pangga lagi. Niadto gyud ko sa FM station sa Hagubiaw. Unya na mapod ilahang TV na diha. Kanang IBS-CBN. Unya nahitabo mga kaigsonan, nakahinumdum ko sa giingon sa Dios ngadto kang Samuel. Nga gisugo sa Dios si Samuel pagdihog og hari. Nya nakakita sa mga anak ni Jesse. Giingnan siya sa Dios nga, Samuel, ayaw ang hitsura basihi sa panahon nga mo pili ka. Kundili basihi ang kasing-kasing. Kung doon na ba'y Diyos kasaligan ba? Importante yun kasing-kasing eh. Nya, maunay ako ang tipigan nga mensahe. Sa dihang na ako'y kanang na ako'y nakaila, pertindaghan na. Ya lisod kayo nga pilian ang daghan. Mauna nga nagampo ko sa Ginoo nga mo kanang wag tangon nako ang mga koneksyon atong gitawag wanted pangga. Kay nagwanted pangga lagi. Dili pa ko sincero ato nga Kristohanon, kumbaga dili pa ko pastor. Wala pa gyud ko'y ingon nga sincero nga nagbasag Biblia. Ang nahitabo mga kaigsuonan, dunay usa ka kaila nako nga miingon nga kini John buotan. Ako ang ila-ila hangtod nagkauyab mi. Unya wala ko maghisgot og relihiyon. Wala ko maghisgot kung unsa ang imuhang iyahang relihiyon. Wala ko maghisgot. Kay kitang mga Kristohanon, timan ini siya. Naatay gasa nga balang espiritu. Dapat kaantigot ang mugamit ana. Naatay discerning spirit, maka-discern tay, makailata. Ang problema, wala kay nato ni makita, wala kay nato ni magamit, tungod kay dali kay tanga ming period sa tao kung maghisgot na tagrelihiyon. Bantayin ninyo niha. Dali kay tang mo period sa kanang kumbaga dali tang mo hukom kung makadungog na tagrelihiyon. Dili na nato magamit ang discerning spirit. Makadungog gani tagrelihiyon, mao ni sila, bati na sila. Murag close, kita na nooy close-minded. Dapat dili ta close-minded eh. Speaking about kanang pagminyo, kay minyo ni atong hisgutan sumala sa pangutana. Ako ra gyud ning gidiscuss karon mga kaigsonan, kay opportunity na ni nga akong madiscuss gyud. Mao nay usas ako ang i-advise gyud sa mga batan-on. Gamita ang inyong discerning spirit. Makristohanon, magdili kristohanon, importante doon na kay Dios. Og ang Dios nga naa nato, si Jesus nga na nato gamhanan sa tanan. Makausab siya, makabag-o siya, o niya labaw sa tanan, makapanakod ka. Sa diha nga, para maklaro nako ang unsay akong discerning niya, ako siyang gipilag kwarta. Gipalit man na nigbaka. Nya pila ka tuig naghulat ko niya. Pila ka tuig nga naghulat ko niya, nagkadaghan ang baka. Wa gyud baligya eh. Kung nga salamat Ginoo sa imuhang gipakita nga kana bitawng ilhanan nga kani gyud imuhang giandam para nako. Katoliko siya. Unya kadalan ako hangtod ni abot ni desisyon ko nga mo iskoy lag Bible school.
sa diha nga nag-eskwela kog Bible School, time pagyod nga nagkanser ko. Pero diha nga nag-Bible School ko niya, nagkanser ko, ang akong kasing-kasing wa gyud ko mobatig kabalaka sa among relasyon o sa among plano nga magminyo mi after 5 years. Niya matingala ra pod ang akong uyab nga karon ako ng asawa. Nganong sa time nga nagkanser ko, wala gyud siya kanang mubatig kaluya. Wala gyud siya mubati og kahadlok. Moingon ang uban, makadungog siya nga, si Gideon, lahi tog tinuohan, o niya, kanser pa gyud, na di gyud to magdugay. Iyang testimony, wa gyud siya mubatig kaluya. Inana na siya. O niya, nangayo ko og ilhanan na pod sa Ginoo. Sign sa Ginoo nga, Lord, kon siya para gyud nako, magpabautismo siya before me musod sa kaminyoon. Nagpabautismo man, mingdawat man nya, ingon si Pablo nga kung naalang usay mutuo ang tanan nga pamilya, luwason gyud nas Ginoo. Una nga, pag-abot na ko sa ilaha, pagpamisita na ko sila, dili gani ko pabasa og Biblia. Kay strong Catholic sila. Ang akong gibuhat, memorize ko sa mga bersikulo o niya mag-ampo ko, ginamit na ko ang bersikulo. O niya akong hisgutan, Lord, salamat nga imo kong giubanan, giproteksyonan, sumala sa imuhang mga pulong. Nga akong hisgutan ang libro, bersikulo, hangtod niabot ang panahon nga ang iyang amahan nangutana, John, unsa man gyud ay ang Biblia? Amotong ako silang gisugdan og sulti tudlo sa Biblia. Damor na ko silang gitudloan sa Biblia. Damor nga miabli ang ilang kasing-kasing una-una. Og ang ihang ginikanan og amahan og inahan nagpabautismo. Mao nang ikaw og ako dili pwede nga close-minded ta tungod sa relihiyon o grupo. Dapat praktiso na to ang gitawag discerning spirit. I hope na amoy makuha ani labi nas mga batanon. Usa sa mga likayan yod aron magamit nimo ang discerning spirit, dapat ang gitambag ni Apostol Pablo sa Colosas Kapitulo 3 versikulo 5, dapat mautoy atong paningkamutan nga mahitabo sa kinabuhi sa Kristohanon. Kanang giingon, patyan ninyo ang tawhanon nga kinaiya. Tawhanon ba ng kinaiya? Colosas Kapitulo 3 versikulo 5. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon. Kaibog dili ay kinaiya. Kaibog nga kalibutanon nga naka ninyo sama sa salawayong pakigilawas, kalawayan kining kaulag. Number 1, dapat sa mga batanon makapugong ang mga batanon ani. Kay kung makapugong kay ang mahitabo manggod og di kapugong, mabuntis or makapabuntis. Maahat og minyo nga wala nila matugkad ang usag-usa nga dili di ay sila magkasinabdanay. Mao na nga sa giingon ni Apostol Pablo nga ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Tan-aw nato tong iyahang rason nga niingon siya nga kay dili magkasinabot ang matarong og dautan. Pero timan ini siya nga dili tanang dili magtotoo dautan. Dunay mga dili magtotoo kanang wala pa sa pagtuo, buutan, open-minded.
kuyaw kaayo kay dunay gipakita sa Biblia nga daay mga taong moangkong Kristohanon, even si Jesus, grabe nga mosampit sa Ginoo, naghimo pag milagro pero sige ra gyapon puyo sa sala. Unya kitang mga ginikanan magsaligta ngang atong mga anak maayo ang pagkabutang kay Kristohanon ang nabana, Kristohanon ang asawa. Uroy og naa sila'y tinaguan nga kinaiya. Magunsa naman launya mo. Munang alang nako mga kaigsoon no. Sa pagkat-on nako sa Biblia, dapat timbang-timbangon gyud nato. Mga tagiya sa Ginoo. Dili nato kalimtan nga wa gyud tay mahimo kunula siya. Nanginahanglan ta og leading. Nanginahanglan ta giya sa Dios sa matag adlaw. Matag desisyon, mapatrabaho, mapanegosyo, tanan. Usa sa mga angay na kong ipahinumdom ninyo, dili nato wadon ang pagtahod sa Dios. Nya opposite na siya ang pagtahod sa Dios kaysa pagtahod sa atong kasing-kasing. Mao na nga dili nato wadon ang pagtahod sa Dios o pagtuman sa sugo sa Dios. Kaysa tanan natong pagabuhaton, i-bless gyud tas Ginoo. Tagaan ako pagtagad ang inyohang mga mensahe. Dapat kung magminyo, pareho sila og pareho silang Kristiyano. Anindot yun na siya. Kristiyanong pure. Pareho yung Kristiyano, kana bang nagkasinabtanay sila. Nindot sa ning kana mo'y sakto gikan ni Sister Joina o Kulam Ponce. Pero bantayanan kayo na siya. Kaya dapat dili close-minded ta ana. Kay daghang mga Kristohanon nga kung kaila nga nagminyo, nagbulag ra. Kay ngano man nagsalig sila sa pulong Kristohanon, wala nila ila-ilaha. Na ako'y pangutana, Pastor, kaniba ako na ning nabasa, no? Pastor, salamat kaayo. Sige, ako na nabasa. Tama gyud na, Pastor, na ay Kristohanon batig batasan. Maritis pa, way patong dili may patong dili Kristohanon na apay respeto, may mahi obsanon. Tinuod na, kay daghang mga taong moangkong Kristohanon, tungod sa pulong Kristohanon, tungod sa ilang karatula, tungod sa ilang organisasyon, ang utok sirado na. Kabantay mo ana, pitindaghan na. Si Rafael Miano, maayong gabi Pastor Gideon, mangutana lang ko, luwas ba ang tao nga manghatagon pero dili siya mo matotoo? Ang giingon sa Biblia nga ang makabatog kaluwasan katurag yung motuo. Unya ang katong motuog da giklaro pod sa Biblia mingbuhat sumala sa gibuhat ni Jesus Christ. Dili lang pod ta nga moingon ta nga aluwas na to kay ning tuo. Ang Dios ra gyud maoy kanang final bitaw nga makahatag og mensahe mahitungod sa tanang pangutana, luwas na ba? Luwas na ba to? Ang gitambag sa Biblia di gyud ta kahukom. Sa pulong luwas na ba? Kay katong mga taong nagmahinatagon karon or namatay na sila, nya grabe sila makapanghatag. Uro na ato'y nagpadawat ato sa diha nga hapit na sila mamatay. Unya gidawat sa Ginoo sila. Unya miingon ta nga di gyud to sila luwas kay igo ra tong nanghatag, gyud sila motuo. Muna nga speaking about pangutana mahitungod sa kaluwasan, wala tatagay authority sa paghukom. Ang giingon ra gyud sa Biblia, ang gipasabot ra gyud sa Biblia,
ang pamaagi aron ang tao maluwas, mutuo. Nya ang tao nga mituo katong naminaw, ming dawat sa pulong sa Ginoo. Si Ate R, salamat pastor sa katubagan sa pangutana. Si Richelle, tinuod gyud na Pastor Gideon, dapat na agyod pag sinabdanay ang bana ug ang asawa. Sa una nga naa pa bisyo akong pares, pero padayon ko nga nagampo. Sa una tungod kay nakabalo ko nga ang akong bana bag-uhon ra gyud sa Ginoo. Ug karon malipayon ako uban sa akong pamilya kay gibag-o na siya, ug karon kauban na namo siya nga nagsimba sa Ginoo dungog himaya. Gikan ni Sister Richelle, salamat sa Ginoo. Pastor, na ako'y isingit og pangutana kay na dungga nako ni sa usa ka magwawali isday mahitungod sa Sunday keeper, dili daw makasulod sa gingharian sa Dios kay nahimulag daw ta kay Sabat day ang pagsimba. Sa ilan ang doktrina. Pero sa giingon sa Biblia, tanang adlaw gibalaan sa Ginoo. Tanang adlaw pwedeng simbahon nimo ang Ginoo. Pero tungod kay ilang gibarugan ang Old Testament, ang sumala sa ilahang title, kuan gyud sila Sabbath keeper, ilag yun ang barugan. So ilan ang katungod. Ang ato lang buhaton nga ato lang silang dasigon nga padayon mo. Kay kami ni padayon sadmi, kay kabalo ko nga kamo og kami mo atubang tas tagsa nato kakaugalingong binuhatan. Si Bernadita Regis, imen pastor, ato giyong ampingan ang pulong sa Dios kay maugyod nay magkontrol nato. Unya mahinay-hinay pod og kawala ang atong tawhanong kinaiya. Mao nang ang pagbasa dili undangon, dapat ipadayon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Pastor, maayong gabi, kung body of Christ na naa ang pag-ubi. Gikan Sister Teresa, tinuod gyud na. Mao na nga pabilin ta ni Kristo. Pero ito inumduman na ay mga nahimong sanga apan wala kapamunga. Buti pasabot, Kristohano na unta pero wala kapamunga. Unsay mahitabo sa gisugilon nga sambingan ni Jesus, ang sanga nga dili mamunga putlon ug ilabay ug isugnod sa kalayo. Pamuniton og isugnod sa kalayo. So dili nato tugutan nga sangata nga dili mamunga. Dapat sangata nga dunay gugma, dunay bungas balang espiritu. Si Albert Pakatang, pasensya na pastor nga dili ko kauban sa live nimo. Sige. Trabaho ko no siya. Si Ana Ros, good evening pastor, salamat sa minsay sa pulong sa Dios nga maoy naghatag kanunay kanako kadasig sa pagkinabuhi nining kalibutana. Ngutana lang ko pastor, unsay buot pasabot sa sige man ko og damgo og linog nga kusog kaayo. Na ako sa dapit nga naay balay, nakita nako ang daghang tao sadya nagkaon, nag-inom. Ang akong gibuhat pastor, gipiyong nako ang akong mata ug nagampo. Ang kauban nako ang akong duha ka anak nga natulog. Pagbukas sa akong mata, nagpasalamat dayon ko sa Ginoo. Luwas radiay ko og ang akong anak. Salamat sa pagpasabot. Maghisgot ka nig linog, naghisgot na sa kanang pagsulay sa pagtuo, pagsulay sa pagpangalagad. Unya diha sa pagsulay sa pagpangalagad, naghisgot na sa presensya sa Dios. Naaman tuoy mga pagsulay apan ang presensya sa Dios dili mo biya. Muna nga usas mga gipakita nga maayo nga i-maintain diha sa atong pagkakristohanon ang pagpasalamat o pag-ampo. Insakto kayo ang giimong gihimo sa imong pagmata o pagbangon nimo diha sa imuhang pagkatulog. Si Hernin Galigo, unsay relihiyon nimo pastor, nindot kaayo imong topic ba? Greet me sa Davao Mental
Hernin Galigo, Tata Bodyungan. Maghisgot ta og relihiyon, kitang tanan bisan unsa ang atong grupo o organisasyon, basta may dawat ta nga si Ginoong Hesus Kristohanon ta. So kung mo kuanta og mga application form like biodata, ang akong ibutang gyud didto sa akong relihiyon, Christian. So kung naay mga pangutana, Christian gyud ko. Kay wala ilaing gisintro sa akong kasing-kasing kundi ang pagtulunan ni Kristo. Kay barugan o gidawat nako nga tinun-an ko ni Jesus Christ. Ang tinun-an sa unang higayon diha sa libro sa buhat gitawag nga mga Kristohano. Good evening, Pastor. Ako usa ka Katoliko. Sa ulitaw pa ako, naminyo ako sa usa ka Kristohanon. Tinuod gayod, Pastor, na ang isa ka magtotoo ana kaniya ang pagkama pahinobsanon. Kay para madala ang bana ug asawa nga Kristohanon pag kinabuhi. Wa madugay, Pastor, mga 2 years nasabtan ko ang kamatuoran diha kang Kristo. Ug karon isa nako nga nagsunod diha sa kinaiyahan ni Kristo. Congratulations, no? Unya kung ang imong asawa o pamilya sa imong asawa close-minded pa, siradong-sirado na, dili gyud ka sugton. Muna nga ang giingon dito ni Propeta Amos, kon basta kay magkasinabdanay kana bitang gitukma mo sa Ginoo. Usa gyud sa mga gikinahanglan gyud kana bitang naamoy pangayoon nga sign labi nas mga dalaga ug litaw. Unya magpangayo mog tambag, magpatambag gid mo. Dili lang kay o kausa mas maayo daghan ang magtatambag. Si Bergie Palma, tama gyud na, Pastor. Pastor, kailangan ba gyud nga kantigo ta mo share sa pulong sa Dios para sa atong isig katao? Isa ba ni nga requirements aron kita maluwas? Actually, agi ka ni Marcos Monticelio, no? Actually, usa sa mga dili nimo kapugan ang pag-share sa pulong sa Dios kung tinuod na ka nga naluwas. Kay dili man ka musugot nga ikaw ray maluwas. Ang tao nga nabusog, dili gyud na pwede nga dili siya mo sangpit sa mga taong gutom. Busog na kay. So kung luwas ka, tinuod kang naluwas, dili ka ingong requirements aron maluwas. Kung tinuod na gaytang luwas, di ka kapugong. Mushare gyud ka sa pulong sa Ginoo. Dili kay mushare ka aron maluwas. Kay di gyud ta ka-share sa tinuod nga mga mensahe kung dili ta luwas. Baliktad man na. So dili na sa requirements ang pag-share aron ka maluwas. I hope imuhan nang nasakpan. Pero ang tinuod nga luwas, mo share gyud na. Pero dili na requirements na kinahanglan kang mo share aron ka mo luwas. Kay baliktad na siya. Si Noel Cadilina, Pastor, salamat jud kaayo, Pastor, nakaabot pa jud ko sa imong live. Salamat, nakadungog na pod ko. Si Eileen Bustilio, salamat sa mga pulong, Pastor. God bless. Sa Kaminyoon, no, naagyoy mga nindot sad ng mga kanang kinaiya or panghuna-huna nga moingon nga di ko musugot kung dili Kristohanon. Lamang ang pingana na nga desisyon, bantayanan. Alang gyud sa tinaw nga pamaagi, ang leading gyud sa balang espiritu, ang giya gyud sa Ginoo. Unsaon aron makuha nato ang klaro nga giya sa Ginoo, kanunay tang mga muyo, kanunay natong pangayoon, mga itag-ilhanan, sama sa mga sundalo sa karaang panahon. Dili sila makigubat kung dili sila magripa. Dili sila
musulod og gubat kung dili sila mangayog ilhanan. Si Marcos, salamat pastor sa katubagan. Salamat kaayo Brother Marcos sa imong paghatag og panahon diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Doon na ba po'y pangutana mas maayo para ato ang matagaan og pagtagad. Og ako ra gyon nga ipahinumdom nga sumala sa gipamulong sa Biblia. Ikaw ug ako, kitang mga Kristohanon, dapat mahimo tang panalangin sa mga dili Kristohanon. Nya ampingan nato atong pagka-Kristohanon nga dili ni maimpluwensyahan sa dili tinuod nga Kristohanon. Si Junio, Pastor Junio, atong isuod nga nanuka diha sa Bindoy. Maayong gabi kanimo pastor, talagsa na lang jud ko kalantaw sa imo live. Salamat sa padayon nga pagpalapnag sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga nakauban pug kanamo Pastor John, atong igsuon nga kugihan. Unya naapoy pagpakabana o paglantaw sa kinabuhis mga kabatan-onan diha sa Bindoy. Ako nang kalipay nga nakaila og nahimamata diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ubanan og padayon nga magadihog kanimo ang Dios nga atong ilagaran, Pastor Jonio nga nanuka diha sa Bindoy, Negros Island. Awit magkalangit atong tagaan og pagtagad samtang nga naghulat-hulat pud tag mga mensahe gikan sa ato ang mga kaigsunan kay buti mo o Dios. Gikan ni LG Rodriguez Cadiz, matud pa salamat Pastor, bless jud mi kayo sa imong mensahe sa pulong sa Dios. Diana Mary Tilin, pasalamat Pastor og salamat sa buhi nga Dios. Si Ana Rose, Pastor, sakto ba nang muingon ang tao nga saksi daw ang Ginoo sa iyang binuhatan, bisan na asay mali dili mo dawat. Dili gyud na sakto kay ang tinuod nga gisaksihan sa Ginoo makonsensya man ka. Kanang tao nga naay Ginoo, kanang tao nga dunay Kristo nga giubanan o kana bitawng gigihan sa Ginoo, makahinulsol man gud ang tao. Pero di man gud makahinulsol ang tao kung dili mo angkon og dili mao. Si Piolo Villabar, song request, makalangit Pastor Jesus, salamat. Murag dili na nako ni matagan og pagtagad kay naananay daghan pa kayong gahulat no nga mga nag-request dire nyatong oras alas 9:45 naman. Si Nora Pinote, maayong gabi Pastor. Maayong gabi si Noel Cadilinia Leones. Pastor, na ako'y pangutana kabahin sa damgo nga gipatay Pastor. Depende na siya sa kanang kahimtang sa mensahe sa damgo kay maghisgot tas pulong pagpatay or kanang gipatay sa espirituhanon or kanang kinaiyang nga tawhanon, daghang mga mensahe ang gihisgutan anang pulong gipatay. Si Hernan Caligo,
or galigo. Pastor, pwede pa ba nga kumo eskwela og Bible school nga idara naman ko? Mauna mangandoy nako sa akong kinabuhi, pastor. Play song dad ako Ginoo. Actually, doon ako estudyante sa first batch basic pastoral, senior na ha. O niya ni reklamo pag yun kay dili kayo kabalong mo basa, dili inana kapaspas ba. O niya ako ra gyung gidasig nga padayon lang na gani ko gitudloan nga di gyud kabalong mo basa. Ako sang gitudloan ka bakada, oo, babibibubo, ngangingingongo. Kay gusto siyang makakaton sa pagbasag Biblia, kay magpatudlo siya pag dumalag simbahan. Ang nahitabo ato, na malipayon kong nagtudlo, ang nahitabo mga kaigsonan sa dihang kabalo na mubasa. Kabalo na gyud siya mubasa. Nagtrabaho to sa construction. Sa dihang nakabalo siya mubasa, wala nang pon mubalig simbahan. Basing nalimot ra pud dago ito. Ako ra pong gidalas mga pag-ampo mga kaigsonan. Katong estudyante nako nga unang batch sa basic pastoral nga ning balibad nga kay idara na siya, senior na gud siya. Kabalo mo mga kaigsonan karon maoy nagdumala sa simbahan diha sa Cebu. Niya gipialan siya sa Ginoo og daghang kinabuhi nga mga pastor. Importante ra gyud matinud-anon ka. Ang pulong matinud-anon nag-amping kas pamaagi sa Dios sa mga mensahe sa Dios, sa mga lagda nga gibilin sa Dios diha sa Biblia. Salamat sa Dios sa imong kinabuhi, Pastor Gideon gikan ni Jocelyn. Salamat sa Ginoo. Si Maria Helen, maayong gabi Pastor, ug sa tanang mi follow na litjud ko. Salamat sa mga tubag sa pangutana kay apil kong nakasabot gikan ni Edgar. Muna nga ako ag yung gihatagan og pagtagad diri sa atong programa ang mga pangutana. Pastor, maayong gabi, mangutana lang ko kay naay brother lang ko nangita kog simbahan. Mangutana lang ko kay na bader lang ko nangita kog simbahan nga duol ra dire sa amo. Normal rabani, sukit-sukiton kag maayo kung unsa ang akong relihiyon o karatula. Kay katong una kong gisimbahan, Pastor, ila ra kong gi-welcome, wala ra ko sukit-sukita. Naamanggoy mga organisasyon nga nag-amping sila sa ubang mga organisasyon kay dili sila musugot nga ang ilang nasinatian ila pang mabalikan. Kay naamagoy mga simbahan nga nakasinati nga oy espiya man di ini, kuan ra man di ini, kanang pinadala man di ini sa laing simbahan. Labi na gyud kon ang ilahang simbahan gikan sa laing simbahan, aning bulag lang pod sila ba. Kay naamagoy inaana muna nga normal ra na siya nga dunay mga simbahan nga sukit-sukiton ka unsay imong relihiyon o unsay imong kahimtang sa imong pagkakristohanon. Kay diha sa imo ilang pagsukit-sukit nimo, damor nilang maklaro kung unsay angay nga imong gikinahanglan, unsay mga mensahe nga imong gikinahanglan. Mao nay rason nga nung gisukit-sukit ka. Si Chrisim Salingay, maayong gabi Pastor, salamat sa pag-ampo. Board passer nako karon sa pagkamaestra. Nindota no. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Congratulations ma'am. Chrisim Salingay, congratulations sa imuhang pagkamaestra. Dalaygon ang Dios magkauban kanimo og tagaan kagugma og kadasig sa buluhaton o sa trabaho nga gipial sa Ginoo nimo. Congratulations. Si Marlene Siangco, good PM Pastor. Si Divina Daitol, maayong gabi Pastor, og sa tanan nalit ko. Pastor, naagyod time nga naay mo dikta nga dili maayo nga pulong kalitra mo tungha sa akong hunahuna nga mura gusto nga mamalikas sa Ginoo. Unya grabe akong pugong, unya akong himuon mo review ko sa pangalan ni Jesus. Mawala ra siya unta angay unsay angay anak buhaton. Depende na siya kon spiritual bana nga gubat or sa imora ng lifestyle. Magoy mga panahon nga kana bitawng sa ato ra di ay pagdumala sa ato ang kaugalingon
sobrahan ang ato ang kanang paggamit sa atong nauna. Unya dili wala nato matagai og kana bitang relax ang atong nauna. Kinahanglan bantayanan ang nauna. Usapod sa mga makapaepekto sa nauna kanang ato ang pagdumalas ato ang kaugalingon. Labi na gyud kung sa giingon pod sa uban kanang mapasar-pasaran. Usapod na sa maka kuan sa huna-huna. Kana bitaw nga mag-acid ka, maapektuhan ang imong nauna. Unya usapod na sa ako ang na katunan sa diha nga misud kog seminar, kay gi-seminar magyud ko mahitungod ana. So dili tanan nga mga kana bitawng naa sa atong nahuna gubat nga espiritual. So ang akong ik-advise nimo, susiha og tan-awa kon giunsa pod nimo pagdumala ang imuhang kaugalingon, especially sa imong lawas. Kay mao gyud nay ampinganan sad kini atong lawas. Asa dapita imong Bible School pastor si Hernan Galigo. Actually sa pagkakaron nag-online class ko. Unya dili pareha sa una nga nako sa Cebu City nga moadto gyud ang mga kaigsuonan aron magpatudlo sa matag Domingo. Unya karon naa naman ko sa bukid sa Malabuyok mo ng online class ang ako ang gamit para makapadayon ko sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, pag-agak ug pagpangulo sa mga kaigsuonan nato nga magpagamit sa planos Ginoo. Praise God, congratulations po ma'am. Wow no, salamat sa Ginoo. Oras sa atong programa alas 9:53. Oras na sa akong pagpanamilit og kung doon na mo'y mga pangutana pwede ra gyud nga atong hisgutan og ipadayon lang pagpadala diri sa atong panag-uban. Og katong mga request awit makalangit nga wala na ako matagig pagtagad, sunod na lang pod sa atong panag-uban ako ra niya ng tagaan og higayon. Ato ta sa pagampo atong pasalamatan ang Dios sa dili pa ta manamilit diri sa atong panag-uban, magpasalamat ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni ana usab kami sa pagpasalamat kanimo sa mga pulong nga among na dungga na katunan na sabdan, ilabi na o Dios sa pailob pagampo aron kami makalahutay sa mga buluhaton nga imong gisalig kanamo. And thank you so much Lord nga imo kaming gitagaan o higayon nga amo sang mahisgutan ang mahitungod sa kaminyoon. And thank you so much Lord sa mga mensahe nga miabot diri sa among kasing-kasing sa among una-una. Imo kaming gigiyahan kung unsaon namo pagdumala o pagtudlog pagpangulo ang mga kabatan-onan. Salamat Amahan nga padayon ka nag-uban og nagpanalangin ka namo sa among pagpamahulay ubani kami, sa among pagpangatulog panalipdi kami. Among gipangayo Amahan nga padayon kang makigsulti ka namo magtudlo bisan sa among pagpamahulay. Salamat o Dios sa imong pagdasig, paglig-on, pagproteksyon sa among pagkinabuhi diha kanimo. Among isalig itugyan diha kanimo kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay magapagdahi, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah.